Oh, saan ko picturean na nato si ma'am. Cancel na lang. Oh, no. Sige, cancel lang ni mo ma'am. So dali ma'am, pwede ka mahangyo nga picturean lang ka na mo. Kuan ka na mo gamayng detalye. Kuan mag-make up sa ko. Oh my God. Ayun na siguro ma'am. Picture lang man kadot mga duha ka. Ayo. Mayong hapon. Ano to? Pangalan? Nasi ma'am Elsa? Elsa? Elsa Japita. Ay ma'am, mayong hapon. Ma'am Elsa? Dapitan? Ma'am na... Dili ma'am. Mag-deliver me sa order ni mo na shade from abroad. Beauty products na shades, ma'am. O nya? Yan na siya, pero nun. Asa magikan? Abroad, ma'am. Sa abroad mo mag-order. Imuha manggod na kapangalan, ma'am. So, ikaw dyan nag-order. Wala mag-order gani. Complete address is 46114 Luna Extension, Video City. Porok Eagle Kanto Casa na building. Ay. Karon? Nasa pero no na pila to? 5,000 ma'am ang charge ko. From abroad. Yes, ma'am. ma'am. Ano niya bayari na lang, wa tay kwarta? Ambot lang pud, ma'am. Imo. Ano ma'am kay si Udi ma'am. Cash on delivery man gud ang nakabutang sa mga ma'am. Di nga. Dili na ko mo dawat ay wa kwarta. Nah, dilim ni pwede pud mabalik, ma'am, kay gikan mo ning abroad. Di na lang na siya mabalik. Sayang ma'am. Sayang, ma'am. Shades ba ni ma'am? Halon ni. Ano ko koy shades. Nana kay shades pod. Gikan pug Qatar. Gikan pug Qatar ang shades. Masa? Ang isa, ang mga shades. Oh, gamit nimo. Ako balo anak unsa ng shade. Shades na, dili shades na di para mama, shades na tong mga sabon, na toner. So, saan na nato ni ma'am? Di mo siya pwede gud mabalik. Ako kabalo sa una. Wala pa kanang isa ni. Wala ko naisip. Wala ka naisip. So, dili na mo ni siya kwaon. Hindi mo i-receive. Dili lang. Cancel nimo. Tanaw doon sa day na kasi ano. So, yung cancel ni mo, saan ko picturean na nato si ma'am. Cancel na lang. Sige, cancel lang ni mo ma'am. So, dali ma'am. Pwede ka mahangyo nga picturean lang ka na mo. Kuan ka na mo gamayng detalye. Kuan mag-make up sa ko. Oh no. Ayun na siguro ma'am. Picture lang man kadjot, mga duha ka picturean lang. Ya, kay cancel lang man lang. Ya una na wa man ko make up, pangit kaayo. Okay lang na ma'am, gwapa man gihapon. Siguro make up. Eyebrow lang unta ko ano. Nanay eyebrow ma'am. Nag-fade na. Nag-fade na. So, nara diri sa likod ng mga item. Nara day din. So, pwede ikaw lay open ma'am kay di mo may pwede Nanay kuan kanang isa ni. Unsa man ma'am? Nanay mo lupad ro. Paluparon kung naa. Sa naa dire kanang
dragon or unsa? Package nimo ma'am. Katong sa Sage lagi na box. Dako siya na box. Sige. So, ma'am, maayong hapon. Magpaila-ila o sa amin, ma'am. Kami ang Ayan Digas Flower Shop na ami karon diri para maki-celebrate sa imong birthday. Pinaagi aning sorpresa. So, karon kantahan ka namo og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Init, ma'am. Ang tapuso. Okay, ma'am. Blow your candle po. Blow candle muna. Kasama muna. Happy birthday! Tagala lang mas ma'am. Tagala lang please ma'am. Ano nakakasaang napa-surprise sa imo karon? Duwa sila, Sharon o si Michelle. Ay, tawala na siya. So, Duwa ma'am, namla akong anak, ma'am, patay namang isa. ayan. Sorry po. Si Sharon na lang si Michelle talaga ang anak ko. Sana di sila mawala sa giliran ko. Hanggang the end of the world na ako. So, naa sila yung mensahe, ma'am. Ako ang basahon. Ingon nila, Ma, happy birthday. Salamat kaayo sa tanan, Ma. Akong permi ginaampo na tagaan ka permi og maayong panglawas og daghang birthday pa moabot sa imuha. Mingaw namin ninyo, 4 years na ta wala nagkita. Puhon, kaluyan, makauli rami, ato gyud sulito ng time nga naami din ha, Ma. Basta naarami permi, Ma, para sa imuha. Mahal ka na mo, kabalo ka ana. Unta na happy ka sa amo ang pa-surprise. Amping permi diha, Ma. And God bless. Love, Marvin, Sharon, and Sydney. Salamat. Salamat kay siya. Salamat, Bin. Asa man day mo ang mga anak day karon, ma'am? Anak siya, si Michelle. Ang isa, Nasa Qatar. okay. Ang duha, nasa gawas. Isa lang, si Sharon. Okay. So, naamoy additional message, ma'am? Ay, wala. Happy birthday, ma. Enjoy your day. Tanalipay ka sa surprise. Thank you kayo ng marami lang. Naamos akong gilid. Habang buhay pa ako. Kasi di natin alam mo wala na po sa mundong ibabaw. Birthday ni mo. Hindi ko alam. Kasi ano Picture na. alam. Ang Diyos na nakaalam. Lahat. Hey, happy birthday! Love, love! Thank you. Surprise! So, wala mo addition sa imuhang, may istorya sa imuhang anak nga. Surprise kanina karon. Siya, Ben, salamat kayo sa inyong pag-alala sa akong birthday. At sana, uligan tayo sa Panginoong Diyos, bibigyan pa tayo ng mahabang buhay. Masaya tayo habang buhay pa nga hindi pa tayo nakuha ni Lord. At saka, thank you na marami. God bless you always. Sa inyong paghatag sa kuha. Salamat. Nawa ko niyo kalimtin. Thank you, Ben, Sharon, and Sydney. Thank you, Michelle. Wish ko lang sa buhay ko na sana si Michelle dito lagi sa akong piliran. Hindi siya aalis. Habang buhay pa ako. Thank you, Lord God. Thank you sa surprise. Yay! So, kato lang po. Kato lang. Okay, ma'am. Happy birthday! Thank you. So, naamang kay Kwan. Say give business like I'm so skitty, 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 skitty. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan
unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprangka nila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya,